RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mara, hingkod, minyo og may duha ka mga anak. Nagpuyo sa City of Naga, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron nyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Doon ako'y good news ninyo. Oh, sa mana? Unsa man ta? Masa pa na pa? Secret. Ay, papa uy. Guna ko na say good news niya secret. Amaw mang kabirto. Sabi tao na, sulti na lang gudayon na. Sige, good. Nakakwarta man ko. Adto ta mga on sa restaurant. Mao din na ha, secret. O sige na mo mga anak, pag-ilis na mo. Hoy, nindot ako din Hilberto. Bitaw pa, hindi ta kay diniwi. Huwag na pagi kayo ang aircon. Siyempre, nakagrasya man si Papa ninyo. Mga on gitag lami. Salamat, Berto. Huwag sa payan, Mara. Basta parang yung akong pamilya. Buhaton ako ang tanan. Makakaon lang mo og lami. Sige na. Uli na mo. Sakita sa akong tiyan, oy. Berto. Mara. Unsa man? Sakit kaayo ang akong tiyan. Dadlawan pa man. Sakit akong tiyan lagi. Ano man lagi ka? Awasan kasi aron lang ka. Basin, tatay pa ha. Sige, magsiyas ako. Sakita sa akong tiyan, oy. Ano man ka ni? Basin siguro sa amo ning gikaon gabi ida. Wa ko mahilisi ato. Mga haplas ko be. Basig daranis panuhot. Aray. Nabuntag na lang. Wa pa man gihapon mawa ang kasakit sa akong tiyan. Nga unta gihaplasan namin nila ako ganinang katlawon. Mara, kumusta naman ka? Wala mo kas akong tupad pagmatang ako. Berto, sakit gihapon ang akong tiyan. Wa gihapon mawa ang kasakit. Unsa? Sukad ko nakamata pagkakadlaw ni Ana tungod sa kasakit sa akong tiyan, wa na ko makatugog balik o kapila na ko sigig balik-balik sa CR. O gunya,
Anya, kapila man ka na kasi aron. Murag, 5 o ikaunom na ba to? Unsa? Mara, mapapalit ang tambal. Abi na siguro ron ang butika kay murag hapit naman mag-alas 9 buntag. Sige, be. Basi nagmawa na kining kasakit sa akong tiyan kung makatumar na kong tambal. Okay, sige. Akong sugo ng mga bata sa pagpalit og tambal. Sige. Unya, kumusta naman imong pamati? Medyo niarang-arang na in taon. Maayo noon. Sige lang. Observeri lang sa unang imong gipamati. O may unta nga dili na mo balik ang pagsakit ana. Para dili ka magantos. Maulagi pirto eh. Di gid lalim ang kasakit. Kapoy ka ayo. Mao gyud. Berto! Ila, Del, dali na mo, mga unata. Nakasukad na ko. Sugan ako eh. Ako sa pa. Busog kay ko. Ako sa gani, busog kay ko. Ano man kamara? Nagwa man na matandog ang imong pagkaon? Sakit man na akong tiyan, Berto. Unsa? Ano naman sabna? Ambot lang ini, oy. Wa ko mahibaw. Nikalit naman sad. Kadiyot sa magsiaron ako. Sige, Ay, ano naman sad kani? Sakit magbalik ang akong tiyan. Pareho mang sakita atong una. Ano naman sad kani? unya, kumusta naman ka? Sakit man gihapon na akong tiyan, Berto. Mara, murag nagbalik-balik naman ang imong sakit sa imong tiyan. Ambot lang ani, oy. Unsa ka kung ipa-check up ta ka? Dili ko, madlo ko. Basig unsa unya resulta. Unya usa pasad, wa tay kwarta para ibayad sa check-up. Palitin nila kog balik atong tambal bi nga imong gipalit na ako pag last kay naulian raman ko adto human ako inom. Ma, Bago man ako tumar sa tambal, naulian naman sad ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Sa diha na ngaon mi sa usa ka restaurant pagkakadlawon, ana, nisakit ang akong tiyan. As in sakit gid kaayo, mao hinungdan nga wa na ko makatuog og balik. Tungod ba kadto sa among gikaon anang gabi? Kay basin og nadaot o panos na nga pagkaon ang among gikaon. Ikaduha pangutana, nakainom og tambal og nawa ra sad ang sakit sa akong tiyan. Og nilabay ang mga pila ka adlaw, nisakit sa balik, human akong kaon. Og ako na sad giimnan og parehas ra sad nga tambal. Nawa sad gihapon. Unsa man kay rason kung ano nagbalik-balik ang sakit sa akong tiyan, ilabi matag human akong kaon. Ikatulong pangutana, ining sakit sa akong tiyan, sige kog balik-balik sa CR. Mga 5 o 6 ba? Pero wa gid ko magpa-check up kinahadlok lagi ko. Angay na ba ko magpa-check up sa doktor kung kapila na mag-itsar o magsakit gihapon ang akong tiyan? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung magpa-check up sad ko, asa man ko pwede mo duol? Okay ra ba bisag asa nga ospital? O pwede ra sa klinik? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mara. Mayong adlaw mga stuking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor or sa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kang padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga stop overthinking. You are creating a problem which is aren't there. Wala pa diha. Nagsigin na kagunaw na mga problema, wala pa moabot. So, stop overthinking. Labi na mga negative ng mga line of thinking. Di malikayan nga daghan kong problema ning kinabuhi.
Nobody is exempted. No? Kitang tanan magka-anxiety, magka-depression if there is a valid reason. Ha? Alright? So, ang atong magtatampo ko na lawa, si Mara. Minyo ni siya, may duha ka mga anak. Taga Naga. Why? Naga City, no? Kay kung mga kaila sa Naga. Asar mo to kong listahan sa mga labi ng mga taga mga taga Barangay Suba, Tuyan, Naga. Love Gintapan, Maret Garcia, Madam Sally, Madam Rama. O nakita na kong apelido ni Inday Ludi. Diligero, diya sa Perelos, Valladolid, no? Si Nila Boscaino, Navasquez, si Ma'am LB Sango, Navasquez, Philboy Diligero, Flordi Alan Japet, Lani Navasquez. Ang mga taga Janro Construction dahil sa Karkar. Ang owner niya, Rolando Libus o Libor. Sorry di kayo kabasa. Gisele Narvasa, Christy De Parine, Belinda Albiso, o Rowila Kabkaban. Na padi Barangay Kanasuhan, Karkar City. From Marjorie Ranza ni siya, no? Iya bang gigigreat si Mayor Patrick Barsinas, ha? I do not know kung kay Balog makahinomdom pa si Mayor Barsinas, nagdula big tinis ani deskarkar. Maayo kani siya mo tinis na pildi ko. Barangay Captain Lito Castañares, si Martin ug Sinaida Kabasag, Cecil Ranza, John Carlo Abadik. Muntong taga Karkar, taga Kantauan Karkar. Niyara. Ako man yung mga silingan, oy. Ako lang yung basahan ninyo mga ngalan, ha, para malipay sa mga makabati. Ngadto ni Kapitan Chris Ababa, si Victor, si Carlo, si Leonisa Villarmun, Kanyabano, Nelpi ug DP. P. Rabanes, Jerry Rabanes, ako ni mga silingan. Arlene, mga Villanosa family, mga Natad family, si Merlin ug si Ben Lapot. Tinuot nga, amigo gyapon mo Merlin, si Ben, ha? Riponte family, mga Alperes family, Tantiado, Hermida, mga taga-Tuya, Naga, Mikey Kaye, Justin Sasan, Inday Abilia. Okay, taghan kay kong mga kailada sa Naga, kay na ako'y bahay kubo diya, ha? Okay, kinin ko ba sa sunod na naman pod, no? So, going back to our sender, si Mara, punto medical ang problema ni Mara, suma sa nabati na to ganyan sa drama, no? Mara, ang pangutana ni Mara, sa dihang nangaon mi sa usa ka restaurant, pagkakaadlawon ana, nikalit ang akong tiyan as in sakit kaayo nga hinungdan nga wala na ko makatulog. Ubalik, tungod ba to sa among gikaon anang gabi una kay basin daot panos ang pagkaon nga among gikaon. Well, ikaw ra gyud makatubag na Mara kay ikaw ra man ning kaon giagdak. Well, makabalo matawag ang itong gikaon panos, no? Like nagbaho, nang di nagyukayo ingog kasagaran ko. Could be possible also nga na contamination, no? Not only the food but also the water nga itong giinom basig contaminated. Ate mo gusto po kay Bay. Kasi So magkakuan kag acute itis, no? Kini magka atong tiyan gyud, di man ni siya mohunong og galing. Whether we like it or not, it is not under our voluntary control, no? So naana siya yung mga inunta gitawag natong hyperacidity for whatever reason. So kung mingong kag posible ba nga mo hinungdan tong imong gikaon ya sa Naga, premier ba kung kaon das Naga unsa butingan sa mong gikanan das Naga nga nindot kay sudan ya sa luyo sa tinisan. Nalimot ko nga na to pero sige ko kaon da sa inyong mga restaurant das Naga, maayo man. Okay? So posible careful ka next time nga dili panos ang imong gikaon kay makuan mo gyud ka madaot no. Natay gitawag og acute gastritis na amoebiasis, natay kolera, natin mga daghang mga sakit makuha sa panos nga pagkaon nga atong kanon. Kung panos na, labay na lang na. Tuktukon na ras manok o basin ng iro o di masakit ana. Okay, next question. Nakainom kog tambal buskupan o dayatab o nawala ang sakit sa akong tiyan o nilabay ang mga pipila ka adlaw ni sakit na sa og balik human na kog kaon. Ug akong nasang gitumaran og pareho nga tambal nawala sa gihapon unsa man kay rason
kung nganong nagbalik-balik ang sakit sa akong tiyan. Ilabi na matag human na kong kaon. Actually, Mara, no, the best way for you kung one is to submit an stool exam, kanang sample, imong hugaw ba? Pa-submit da sa doon man mo diya sa South General Hospital or nato sa na may doon man naga no Karkar na provincial hospital diya. Oh, na daghang practitioner da sa naga. Ang kining pagkaon manggod na mga inunta hypersensitive, no? Kung naayo siya og buskupan is an antispasmodic. Makakos ni siya, maka-relieve ni siya og spasm. Kay antispasmodic manggod. Ang kayong Diatab is para ni siya loose bowel movement. Nula ni siya og kanang loperamide. Sulbad ni siya sa problema sa loose bowel movement. But kung ang hugaw na pagibang suggestion na mo nga ayaw imni og inunta something nga maka-hold on sa hugaw pagpagawas. Ang maayo nga makagawas siya para nga whatever germs niya or infection nga na mo apil siya gawas sa kwan sa hugaw. Pero akong balikon, wala ko mo sa, you have to submit yourself for laboratory workup para may balaan sa doktor kung sa mga kagaw nga na diha. Matagan dahil ka og sakto nga tambal. Naatay daghan nga mga para sa sakit sa tiyan, no? Mga antispasmodic, mga antacid kung kinahanglan, ha? Mga proton pump inhibitor like omeprazole, ang antacid like Mylanta or cimetidine. So kining buskupan na kung balikon antispasmodic ni siya. Ang kining Diatab nga imong giinom is para ni siya sa kanang loose bowel movement, no? Mura bag lormide o loperamide, ha? Ako gani magdadamon ko anig mo travel ko kay naar ko ni sa kumbag kay benta kay balo lagi binag mo biyahe ta maka bigay aton tiyan. Pag loose bowel movement atin na kada mainom, no? So mao na ako ikasulti sa imong ikaduhang pangutana, ikatulong nga pangutana. Sakit sa kuntihan, sige kog balik-balik sa CR. Mga 5 o 6 ka bisis ko, no? Pero wala gyud ko magpa-check kay madlok man lagi ko. Angay ba ko magpa-check up sa doktor aron kung kapila na mag-HR o magsakit gihapon ang tiyan. Angay na gyud ka magpa-check up, Mara, ha? Ka 5 ka 6 na ka magbalik-balik sa comfort room. Kay balo ka, kung magsige ka balik-balik sa comfort room, wala kay proper nga intake of oral fluids, balo, ma-dehydrated ka. Ma-dehydrated ka. Collapse na lang ka, kaya naman kay electrolytes, sodium, potassium, whatever mga electrolytes. Ay, man nga sa hospital, kay taoran mag-dextrose. So magpa-check up na yung kang doktor diya sa South General Hospital, na may daghang mga doktor diya. O sa Minglanilla District Hospital, doon raman mo diya. Sige, kung ano yan ang dapita, kay magbisitahan, magkuda sa ako ipipila ka puno nga saging dia sa Naga. Nang swito ko ng lugarahan, ay mga hospital dia. Okay? Sunod nga pangutana, kung magpa-check up sab ko, asa man ko pwede. Kato kong ingnan, either Minglanilla District Hospital, South General Hospital, privado ni siya, kunya, Karkar, Provincial Hospital. Naara ka, dapit ka dito sa Toledo, sa dapit sa Naga ang imo, dili ba ka sa uling dapit, iba ka sa asa na kanang Balisong, Bairan, asa na dapit dapit ang sa Toledo, Hagimit pa na. Dito mo sa Toledo pa-check up na mga government hospital dahil sa Toledo, daghan. Okay? So angay na ka mapa-check up para masuta sa doktor through the laboratory result kung sa mga klaseng kagaw nga naa diha ang balik-balik man ang imong problema sa tiyan, matangan ka og sakto nga tambal. Basta nag-amibiasis na ka. Okay? So hinaut nakasabot ka sa kung speaker nimo Mara diya sa Naga, regards yung tanan diya sa Naga, labi na mga taga Kantawan, ha? Masilingan ako diya. Okay? So hinaut okay ra ang kinabuhi. So once again, ako si Dr. Rene Obra with Attorney Eileen Bathan. Thank you very much sa mga kanunayan ng pagpaminaw sa itong mga RMN program as katag-greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong